yugo nimo ba? Utang na imong pusil. Hindi ka gusto mabutangan og tingga imong ulo. Uto man ka. Hello. Gitawagan ti ka. Kay magsugod na imong mission karon. Your mission starts now. Unsa naman po'y plano nimo? Simple lang. Ikaw lang ang mutira sa isa ka tao. Madaghanang naibalaan sa akong negosyo. Sige. Kung mo manggaling ng tawana ang babag sa imong negosyo ug daghan na balaan, pasirad ada tong ba na. Unang ganahan kay ko nga ikaw jud ang mo trabaho ani. Kay sa istorya pa lang kahadlok ka na. Dili lang ni sa istorya, boss. Ipakita na ko kung unsa ko katibay mo trabaho. Basta atong sabot, dili nimo kalimtan. Matik na. Basta ilang yung kupakyasa. Akong salig sa imo ha. Sige. I-send ako location sa imo ha. Anong tawana? Aron mahipos na na. Sige. Dali ara na makitaan eh. Wala ra may segundo. Hoy! Isa mga! Ano na mga pusil? Wala na istorya! Kapoy-kapoy, yugo nimo ba? Ibutang na imong pusil. Kung di ka gusto mabutangan og tingga imong ulo. Umuto man ka. Ang malas mo naman, boy. Bihagit yugo nimo ba? Sige. Lalaki sa lalaki. Sige. Kana ra gusto nimo? Ikaw ba tong tauhan ni Pipot? Oh, ako. Nganuman? Ikaw daw ang gisugo ni Pipot nga tirahon ko? Pwes, ako ang mutira sa inyo. Ah! Oh! Ah! Sa sobra ni mo kaslom, sarong di katabangan sa mga iho diya.